Patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki na palgang nag-utaw-utaw sa kadagatan sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Giban-abanang nagpangidaron og 30 anyos, 5'5" ang height ug nagsulubog itong mga t-shirt, itong mga karsones ug itong mga sapatos ang lalaking napalgang wa nay kinabuhi sa kadagatan sa Barangay Ibo alas 6:30 kaganihang buntag. Mato ni Police Major Dexter Basirgo, hepe sa Police Station 5 sa Lapu-Lapu City Police, nga walay nakitang samad pinusilan o dinunggaban sa patayng lawas sa maong lalaki. Nag-request na ta sa Suko, ato pang gi-request ang Suko to conduct autopsy. So ang Suko na makadetermine ani whether or not gipatay ba ning tawhana. Ni aksyon na og bloat ang lawas ni ini, busa posibleng pipila ka oras na kining patay. Ug tungod kay way nakaila ni ini sa Barangay Ibo, nagtuo ang kapulisan nga napadpad lang ang biktima sa dapit. Basig usa ni sa mga inyuhang mga sakop sa banay nga naanod dire sa shoreline sa Barangay Ibo. Palihog lang ta og kuan ninyo tan-aw or mao na ba ni siya? Unya pwede mo tawag dire sa to ang police station. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisda.